Ang kalayo. Oy, tinugawa. Ay, asa ka to kung bana. Dugay kini uli na tige bisik ipon sa baho. O kukok wala na pod. Ana ka to. Uga na kini ako. Oh. May nako. Kaya ba nila ay oh. Ang tutoy oh na. Dahil na kayo wanay kumot-kumot. Kaya kung nasos, di ba na kayo wanay sumok-sumok o pula na ang taro ba kayo? Yo, darling. Asa naman ni may harang tulog na siguro ni sige rek tulog ba? Oh, kapuya ra pa kayo. Darling. Ah. Ang unsa na po ka na, darling? Mura naman po ka guol kay diha. Ay, alangan darling. Orang bisir ka sa trabaho. Di ka kabalo muungan din nga kuha. Porque nang uga ka. Ahay, maor man day na di ay. Sus, may problema na. Sablan ka na diha kaya to na ng sundan. Dili. Asa man na? Wow naman! Wow! Wow! Tangsa, tangsa. Man, basta man darling. Ngano man parat-parat ba na? Alangan, dugay-dugay na babiyawa ka kaungad. Sige, continue. Kaparata! Pagkamatasa pa nagnaong niya akong asawa. Uy, uwa ko to yun na pistola sa iyong magulang sa manan. Di may kong asawa ni. Sa ingon mo darling? Wala darling, uy. Tama na ko darling kay murag kapoy ko sa trabaho. Hindi, Jod. Nandiyo kay lain. Di na darling, Ay, sunod, sir. sunod, sunod darling. Sama na. Pagkadugluod ako. Sunod, sunod darling. Karon na kay Kay kapoy kay Costa. Sunod na matulog sa ko. Susunod. Nandiyo kay lain ba? Di, sunod, sunod sa ko. Ah. Kapoy na ko. Sinang tawanan ni. Perminti ra di siya sa trabaho. Pero sa kuha, dili kayo muungan. Asa po niya akong kukok. Dugay kayo. Tayo katulog ko. Kapuya kasi. Awas eh. Huh, napaisawa nga manya kayo. Bisag kapoy tag trabaho di kasabot. Pagtag-ura kay naong. Nganon na. Nganon nasawang pud ako na eh. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Nion ng pistola hinuon. Hayop ka talaga! Puro gaba ako ng asawa ha. Masige ra gyapon make up pagwapa. Sus, mao ra gyapon naunga. Pagka, eh, lora jud. Hoy, darling. Ubalik sa trabaho ha. Sige na ko na. Bigyan ko ka mapuslan. Di ka kahatag na ko og kalipay, kasakit og kalami. Sige. Bahala kang sawa ka diya eh. Panahon na po na akong ayron kay nakasibat na yung banaw. Dugay na po ba ko wala kakuha ni Karin. Hubag na po kay itong paara ba. Pero ang naong, ay na to. Basta kay nikahuman maka kwarta di ko. Wala po ba ko kwarta. Habang busy sila, sasalisi tayo. Karin! Ay, ang kukok, nana. Ay, dali. Kuya, ako rin ha! Ginahinay po! Sa Sige, makay Patra man ka! Dugay na kay balik. Pagka man ka ini mo gud. Kay dugay na kayo wala na ana anong good. Nganong Kung asawa wala na balik sa ka? Gimingaw mo ko ani imong toto nga binugtong. Ay, Dili ta dili dito ta sa kwarto kay masakpan ta dito ka. Dili. Sige, pagkubo na. Lalong laluma mo ko. Ay. Ay, tarungan. Sige. Agay. Pagka uy. Natuwa. Sige. Ay, wigil-wigil po. Ah! Agay. Dito kasi Ang lami, oy. pagka Ah! Ah. Ipasagod. Ah, ay, hindi lang. Taro nga. Balik balik. Ah, di ka ka. Ay, nay, nay, no. Hapit na? Ah, gay. Saan mo na? Ah. Ano, saan mo na? Mana, pihawa. Ah. Ano ka? Ha? Ah. Pagkahatra po kay aning bayhana eh. Uli sa ko. Hindi na si Kanrod. Ay, nasiligan na yun. Ah, pagkalang yun. Ay, kulang pa. Sige.